Matod pa sa atong tubag sa Salmo sa to, sa imong dakong gugma, Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Usa kini ka pakiluoy o usa sad ni kapag-ila nga ang Ginoo dili gyud mo pakyas nato sa atong pangayoon kay nahigugma man siya nato. Mutuo ba mo ani? Mutuo mo nga dili gid ta pakyason sa Ginoo sa atong pangayoon tungod kay nahigugma siya nato? Tuo mo dili? totoo. Hinay man inyong tingog. Muramog na nagana no. Papariha ta. Kay ug atong tan-awon si propeta Jeremias kay mao man ni ang iyang giampo sa Ginoo sa dihan gikalagutan na siya sa mga pari, mga propeta nga lahi niya ug sa mga katawhan. Nakaampo siya sa Ginoo nga Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ako. Gitubagi siya sa Ginoo, gipanalipdan siya, nipadala og usa ka tawo nga ginganlag si kisinga na to. Gipanalipdan siya ni Ahikam, anak ni Safan. Gipanalipdan siya aron nga dili siya maunsa. So mo na no, gipanalipdan ang atong unang pagbasa, gipakita nga gipanalipdan si Jeremias sa iyang pagampo. So mingon ta nahigugma gid ang Ginoo. Pero si Juan nga magbubunyag diri sa atong ebanghelyo ug si Hesus sigon sa atong na kaniganing nahibaw-an, miampo sad sa Ginoo nga panalipdan sila batok sa dautan nga kuhaon ang kupa sa kasakitan. Giampo sa na ni Hesus. Nya unsa may nahitabo? Giluwas ba si Hesus sa maong kasakitan? Wa oy, lahos gyud pagkalansang sa krus. Wa dangatig tulo ka adlaw, arang-arang pa si Juan kay napriso usa. Pero lahos gyud na putlan gisliog. Nya pasabot ba ni nga ang Ginoo wa na mahigugma ni Juan nga magbubunyag, wa na mahigugma ni Hesus kay nganong napatay man sila. Mo ba nay meaning saman? Di mo to. Ako pertisan na akong ampo sa Ginoo nga kadtong akong amahan nga na-paralyze, maayo, wa man maayo, namatay man gyud human sa 6 ka tuig. Ang akong maguwa nga paralyzed, perti man sad na akong ampo, siya sad perti sang ampo nga maulian. 30 na lang ka tuig ang milabay hangtod karon wa man mauli. Buutan man ta kay na, mas buutan pa magitingali na aning nagwali. Ang zaman pasabot ani nga wa na mahigugma ang Ginoo. Ang gubat sa Ukraine ug sa Russia, sige man lang gyapon. Pila nakabuk galuhod-luhod og ampo para ana. I-consecrate man gani sa Santo Papa ang Russia. Pero gubat man hinuon. Di ba? Nyat pasabot ba na nga wa na maminaw nato ang Ginoo kay wa na siya mahigugma nato. Ang sure gyud natong tubag dili pa dire nahigugma gyud ang Ginoo nato. Bitaw tinuod gyud na, pero unsaon man nato pag hatag og tinuod nga kaning kahulugan kining maong tubag sa Salmo base sa realidad nga atong nasinati. Mao na nga mosuway kog hatag ninyo og solusyon. Kini di ang gugmas Ginoo nakasintro sa atong kalag. Wa makasintro sa atong lawas. Mao ginaytiman ang kalag mo'y gihigugmas Ginoo. Sikandari ra ang lawas. Kay matod pa ni Kristo, ayaw mo kahadlok ni adtong mo patay sa inyong lawas
pero dili makadaot sa inyong kalag. Kahadloki katong makapatay gyud sa inyong kalag. Mao nay pinaka sentro. Nya unsaon man paghigugmas Ginoo ang atong kalag. Kung moampo ta niya nga lig-unon ta or luwason ta, ang unang buhaton sa Ginoo luwason ta niya gikan sa sala. Iya tang hatagan og kalig-on og Diosnon nga kaisog nga di na ta mahadlok sa kasakit og sa kamatayon. Og mo na nahitabo ni propeta Jeremias, mo sa nahitabo ni Juan nga magbubunyag, og nahitabo ni Jesus, nahitabo sa atong mga martyrs. Ang unang nawa nila ang kahadlok sa kasakit og sa kamatayon. Mo na si Jeremias diri sa unang pagbasa ingon siya, sige, buhatan ninyo ang inyong gustong buhaton ako. Pero hibalo wa gyud siya mohuno og istorya ba? Hibalo dako kay nang saha. Si Juan sad nga magbubunyag, gasigi sag ingon nga, Ginoo, sana Herodes, sayop ginang imong gibuhat nga imong gipangasawa ang asawa sa imong igsuon. Mura ba gikabit ba ang asawa sa iyang igsuon? Kamo musugot mo, kamong mga diadinhi nga ang imong ang bana o kaha ang asawa sa imong igsuon imo sang kabiton, sugot mo na portingil ara no di sala giputlan siya sa liog. Si Jesus pod sige sag ingon sala na nga ang templo sa Ginoo inyo nang gihimong negosyo, na sige na mo diha og kana na ang negosyo diha sa templo, kwarta na ang inyong gihuna-huna, dako nang sala. Tuan na sad gipatay na sa Jesus, pero nahadlok ba? Day karon lingi ako no na imong tupad na hadlok ka sa kasakit o sa kamatayon. Hindi ka no pangutan na hadlok ka sa kasakit o sa kamatayon. So kung nahadlok pa ganina pasabot, wa pa na siya tagais Ginoo og grasya, kay ngano man wa na siya magampo sa Ginoo para sa iyang kalag, nagampo ra na para sa lawas. Kasagaran nato ang atong pagampo naargid sa level sa lawas. Lawas nun ba? Pwede sa nato tawgon og tawhanon nga concern, kalibutanon na concern. Mo nang maglisod ta og abot sa naabtan sa mga santos sama ni Venerable Chopilo Kamumot, nga wa nay kabalaka sa mga kasakit o sakit o kamatayon. Relax na kaayo. Nga naman, kay ang iyang pagampo nakasentro sa kalag. Og mausad ni ang atong misyon, ang atong pagampo o ang atong mga buhat nakasentro sa kalag. Kanabang makapangutan na ta matagbuhat nato, makaayo ba kanis akong kalag, no? Kining pagsige na kog duwa aning cellphone, siging tan-aw aning cellphone hangtod kaadlawon, makaayo ba kanis akong kalag? Ana, kining akong pag TikTok, makaayo ba kanis akong kalag? Ana ba kana mo nay mga pangutana? Kining akong pagtrabaho, nga mi abroad gyud ko, gibiyaan ako akong pamilya, napakoy gagmayng mga anak, makaayo ba kanis akong kalag? Kining akong pagpuyo-puyo, bisan way kasal, tungod lang kay foreigner akong nabana, nga di sad Katoliko, unya na-save man sad ang akong kaugalingon kay daghan mang kwarta, nakatukod na kog balay, nakapalit nagsakyanan, sagdi na lagway kasal, love man sad nako siya. Ngayon na ba? Sagdi lagway kasal, musabot ra si Lord, kay na-secured man ang akong lawas. Pangutan na ako, no, makaayo ba ka na sa imong kalag? Ana, kining akong pagpa-color sa akong buhok, kining kiskis akong kilay, kining akong pagpaputi sa akong naong, makaayo ba ka ni sa akong kalag? Ngayon na ba? Kining akong pagpangutang, o kaha, kining akong pagpaningil og utang, makaayo ba ka ni sa akong kalag? Mga inanagod na question, nindot na niya, mangayo kas Ginoog lamdag, Lord, lamdagi ko, tudloi ko.
Kining akong pag-uyab-uyab, nga magsige mig pasok ngadto sa mga hagunoyan, ngadto sa kasagingan, adto sa mga payag nga guba, lukluk biganto, makaayo ba kanis akong Adi ka nang ako, istorya raman ni, pero wa man sa tingali mo buhat ana istorya raman na, pero wa say siguro ana mga kakugnan ana makaayo ba kanis akong kalang. Nako nangutanam sa ko kining pagpamaligyag slat, makaayo ba kanis akong kalang? Makaayo dili. Ayo. Manang wa ta di ta mahadlok ngano man kani manggong paghimog project dinhi sa simbahan para nis kaayuhan sa kalag, dili ni para sa pari, di sa ni para lang ninyo, di sa ni para sa lawas. Kay matag project nato dinhi anhin nato iproklamar ang pulong sa Ginoo, anhin nato dinhi praktison ang mga buhat nga pang Ginoo, anhin nato dinhi magseminar ta para sa Ginoo, maggadiring ta sa ngalan sa Ginoo. So ang kalag nato mabinipisyuhan gyud. Muna kutob sa mo apil aning atong mga palit-palit og slots para sa atong mga kalihukan og proyekto sa simbahan, makaayo gyud na sa kalag. Og ang pagpractice kanang mo gasto ka para mabuhat nato ang works of mercy. Kana bang pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, patambali ang atimana ang mga masakiton, duawa ang mga binilanggo, bistihi ang mga hubo, o pasudla sa inyong balay, o kaha ayuha ang balay sa mga tao nga wa nay hapit balay. Inana ato sa nang ginahimo dinhi mo nang mas dako ang atong kuansad mga charitable works dinhi sa atong parokya. Gani murag gisuyop ang atong mga extra nga income ngadto sa charitable works. Kay daghan kayong manganhi dinhi gigotom, na ospital, namatay, hasta pagkamatay kita pay pangayo ag lungon, nakupusta nala naghabol dadaa nga tos menteryo. Mahal kayong lungon, mahal kayong lungon nya di man na makakuan, habol lang pusta. Mao man ay gibuhat ni Kristo, giputos naman tog habol niya, ayaw na mo paghaya-haya og dugay. Ang usahay mo sagod, hayaon mo sa tagsiyam kaadlaw, napay 15 kaadlaw. Nganong inana man ta ka, kuan, wa naman ay pagtuo. Ang pagtuo, inig kamatay, pustag habol, dadas lubnganan. Within 24 hours, si Kristo gani. Si Kristo ba? Wa magito dangatig 24 hours, namatay siya mga alas 3 sa hapon, pagka mga alas 6 gisod na maglubnganan. Ngano di ba na nato sundon? Kanang haya yung dugay sa ang painit palang daan padir. Ano man sa magpapainit man sa mo sa daghan mang mobilar, gaunsa na sila sa gasugal, gamadyong, gatungit. Mga buangon mo. Mugasto ka ng yawanon nga buhat makapalangit na skalag sa namatay ka ng pagtungit, ka ng pagmadyong, ka ng pagsugal panahon sa haya, niya tagpito kaadlaw, tagpila na diya, tagsiyam kaadlaw, abot pagkatursi kaadlaw, para lang magsugal, niya maproblema kag pakaon ana nilag painit. Samtang nagsugal, uy, ayaw na papainita, haron mo hanap ng pizzas diha igtanaw nila. Ayaw na papainita. Ayaw na sila pakana. Kay wa na sila gikatampo para sa kalag. Magbilar man pa dir, mag-aligre, istoryahe. Pag-ampo mo diha, tanawa, di ba, inigrosaryo niyo, ika-alas 12 gabi, tulo pa lang ka misteryo, wa na, agas na ng laway. Sige na naging Santa Maria. Og mao ni among gibuhat sa akong amahan, paghaya sa akong amahan og sa akong inahan. Inighuman akong misa, kay pari naman ko pagkamatay ni mama, atong April 26, 2011, magmisa ko inig ka mga alas 8 gabi or alas 7 gabi, inighuman ana, mag-snacks, wa gyud bisa na lag, scrabble na lang, niya, kada duha ka oras, magrosaryo. Kada duha ka oras, hangtod buntag, mag-take turn ni mga managson, ika alas 11, alas 12 gabi, mingaw na kaayo ang among gihayaan nga kapilya. Sige lang sa migrosaryo. Anto di kaugma.
Da, tagbaw lagi. Kisay ganahan mo, sustenir ang nagsiyam kaadlaw. Huwag ganahan eh. 24 hours, ilubong. Ang balaod sa atong simbahan, maximum 3 days. Maximum 3 days ang paglubong. Napay uban, i-cremate, unya ibutang sa balay, tagtulo ka tuig, tagilma ka tuig, nanas balay. Mga wa na lagi ni, ang kalag ba, di na mo igihuna-huna. Ang gihuna-huna, ang lawas ra. Na, atong buhaton, ang pagampo sa Ginoo para sa kalag. Og lig-unon tas Ginoo, di na ta mahadlok sa kasakit, og sa sakit, og sa kamatayon, aporte ng nindotas kinabuhi. Malipayon, balaan, og way sala. Manindog ta.